Dali guys, sarit naman. Dali guys. Agay, nisod sa buo guys. Dali guys. Kubi. Hello, mayong gabi natong tanan ug sa mga solid supporters nga padayong nagsubaybay ning atong page. Padayon lang tang sa pag-support. Alright. O karong gabi una guys, sa kini nga video makita ninyo ang usa sa among pinaka-paborito nga buhaton diri sa probinsya, diri sa Isla Camotes. Mao kini ang among paboritong buhaton kay gawas sa lingaw, lami pagyud ang kaon yani. O gitawag ni siya nga pagpano guys, or pagpanolo sa uban lugar. Migo, let's go. Mark. Og moapas ra daw siya guys, so let's go. Nakamati ko di mi guys nga grabing pasayan karong panahon na, pero kay dili man namo trip, so pas lang sa tani. So stay tuned lang tani ang mga guys ug saksihin ninyo ang among pagpano. O guys, ali guys, dali guys, sarit naman. Dali guys, agay nisod sa buo guys. Dali guys. Okay. Ato agay. May pang-content na ako guys. Disclaimer lang ta guys, no, kaniday nga klase nga kasag dili na din siya motobo ug ingana ra gid na siya kadako. Lami po din ni klase has kasag guys. Yan isura na guys. Pwede ko atang tao. Atik. Na. At Kapamig fish guys. og sa diyang gitawag mi sa mong usa ka kauban guys, kinadaw siya nakitaan og nakurat siya. Amba guys. Yung siko pa guys. Kuha na. Content na mo din na makuha. Basa lang cellphone sara. Tuloy. Guys, tabuk guys. Ito nito. Ano mo ni? Sure. Sige, punit na. Tara guys. Kumkum mga guys. Kumkum mga guys. Kumkum. Na nakuha bagwan? Ang usa do maka. Usa ra kubuk. Tinalawan mo ito kasi kuma. Napakan na magyamunus na. Napakan na magyamunus. Dapat rin lahat ay si kuma na lang. Sabugok boys. Lulu. Kanawar palagi na. Terus lukot mayo migo. Kubi. Kuan. Tama pag sa naras. Ubos na ko. Guys, oh. Magdano na ko. Wala tagay na tama ko guys. Aray. Sige tire. Nice guys. Mamak ni? Di lagi garabi. Isa? Dugig kinananay. Isa? Isa buya. Kadung isa. Isa ta duha. Guys, nopos guys. May gagawin. Patay na. Sama ka di mamaak. Nakuha na siya guys. Napakan kasi yung kalaki. Og di ami tungod sa Kampakong San Isidro Nano guys. Na, ang angwa. Li, sa likod migo. Na diring Og sa kini nga gayon guys, nanapod ming nakitaan. Ug unsa man ni susihon na to. Amo-amog naong. Barihag na ang tabuk guys. Wala di masud.
Sabon at So padong nami uli guys, nagkuha lang migigo-igo namo kay sayang man pod og manobra, malabay lang pod. Og maura ka to, panahon na sa paglimpyo, luto o kaon na ni nga mong mga kuha. See you sa another episode natong mga video. Stay tuned and connected lang guys sa atong page para masaksihan ninyo ang kinabuhi sa probinsya. Pinobre apan lingaw nga way sama. yapil mo na. Malagwad.